Okay. Ablihan na nila nga ito na palit sa online yung box. Sige, kay Guys. excited na ako. Nakapalit din kami sa online hin. Box. Mag-unbox kami yala. Kung ano't sulod. Mamati ko. Magupay ko na mga sulod din eh. Kay, Oo, kay dakong karton. barato na nagpalit din pare. Barato ulit yan. Oo, barato na nagpalit. Ba, hindi mo itong pare, mga bago panghatag, ha? Oo, excited ako pare. Kung makita ko ano't mga sulod at ato na palit sa online. Dako nga, kuhan karton. Magupay nga ni, pare. Uy. Magupay nga ni itong mga sulod din eh. Boss, maorder na kita na yun, ha? Oo. Sa kita. Oo. Barato na online, barato. Barato la. Ablihan tabi yan. Sida. Yan ang panghatag, pare, ha? Ba, hindi mo karta, pare. Atag, yes, ha? Pag-aaral pala yun eh, ikaw kanina la. Binulat ko na ikaw, kaya paano pagkitaon ko ikaw, wala nang sunod din eh. Sige. Magaling. Guys, kita na among pilit. Online na mo ini. Mag-unbox kami yan, mag-unbox. Nay, kay bubulikan. Setting na pala kinaniya na kay. Uy! Kada mo. Uy, karaha! Karahan na yan ang. Ito pala kati. Taro ka na pala, taro ka. Bado. Kari. Uy, galunan! Galunan. Ibutan na ito na pala, ibutan. Kasi kay, para pag-iinom natin. Pag-iinom natin, hindi kita ginawa, galunin na kita galunan. Oo. Kadamot sunod pa rin. Uy, termos! Ha? Termos pa rin, termos. Kapti. Oo, hindi na magkakapit ha. Oo. Bado, kada mo itong sunod. Alit asa! Grabe yan. Yung tatagan dito, yan tatagan. Panghatag, pare, ha? Yan ang yun eh. Uy, tiniber! Okay. Puno. Gudman nga ako yung kuhan. Wala ko na yung dorang ko nito live. Wala ka. Muna ko scam. Umod gaya, ano ko, petsunod. Uy, adi pa. Uy, sumo. Sakto na kaya gusto mo, magtutulog yan ha. Hindi na, okay. Kari. Daw pa ito, di na pare. Oo. Daw. Wala pa rin na pala tiro ka. Oo. Gudman nga ako yun. Adi. Uy, adi tataran. Wala ka doon kada mo sunod hininga. Karton. Ilalagay na pa rin nila ha. Oo. Ay, tatagin mo na lang ikaw na yan. Uy, adi asin. Uy, asin. Wala ka kada mo gudman itong sunod hininga. Karton ba? Adi na po nga adi. Labuyo. May labuyo. Uy. Adi nung kurek taranong. Kada mo gudman nga sunod hininga. Anak palitin eh. Barato rin palit online kay nag-aalam nga niya ako kay una ko nga scam. Upay lang ito, damdamot sunod. Uy, alikan siya. Uy, sakto. Alkan, sagot mo kita daw itong dapat sunod. Wala, malakanay ha. Oo. Damot sunod. Nada pa di na pare. Oo. Adi pa. Wala ka ko damot sunod. Kada mo gudman sunod Uy, hininga lang. adi pa rin bahaw. Uy, may bahaw. Matawa no. Kaya magutom no. Bahaw. Talang-talang na makakuha online. Hindi ba yung mga nakap na yan? Tara pa rin, tara. Kita na ko dahil tobos. Open ako. Ma-order kita bukas na. Ano lang yung kartulit? Iba, natagal ko ikaw ha. Oo. Dito. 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 Dito.